Gitutukan karon sa Lagtang Elementary School sa Talisay City ang pagtudlo sa mga tinunan sa grade 1 sa pagkat-on sa pagbasa. Ani ang report ni Marie Dumabo. Nahuman man na ang schedule nga oras alang ining usa ka section sa grade 1. Gikan sa alas 6 sa buntag hangtod na sa alas 11:30 sa buntag. Apan kining dulan sa napo ka mga tinunan bisan kun alauna na sa hapon ang nagpabilin pa og padayong ginahinayan sa pagtudlo ni Teacher Charlene Joyce Ibanez. Gipasabot sa maong magtutudlo nga sa magtulo na kasimana sa pagsugod sa ilang klase, ila nang na-identify ang mga tinunan nga naglisod sa pagkat-on ilabi na sa pagbasa. Aron mahatagan nila kini og ekstra nga atensyon nga giuyunan usab sa mga ginikanan. Low o kanang fast learners. So para kanang mahatag na mo ang variety of activities. Gipasabot sa principal sa Lagtang Elementary School nga ang maong programa ang gitawag nila og remedial classes nga nagsugod lang niining simana og hangtod na kini sa matapos ang school year. Dili lang ang grade 1, apan lakip na ang grade 2 o grade 3 sa adunay susama nga programa nga mo-focus sa reading with comprehension sa mga tinunan. Og numeracy literacy usab alang sa mga grades 4 to 6. Might as well you have to extend your time like 30 minutes, then try to kanang kuan ang bata ato remedial together with my SRT subject relieving teachers. Ang maong programa ang usa lang sa paagi nga gihimo sa mga pampublikong eskwelahan sa hagit sa Department of Education ug mismo ni Talisay City DepEd Superintendent Dr. Ardin Munisit aron pag-address sa problema sa kakulangon sa kahibaw sa mga tinunan. Initiative na nato nagkatong pag last executive conference nato nagsabot mi sa mga principals nga ang tanan nga ilang i-inventory ang tanan nga mga best reading teacher. Actually gikan po ni kamanduan kang atong regional director ni Director Jimenez. Matag karon og unya mopaygay og evaluation ang kadagkuan sa DepEd Talisay diha sa mga eskwelahan. Oban ni Cleofer Lumayag ug Rod Prado, Marie Dumabok. Balitang Bisdak.